Gipang relieve sa pwesto ang 19 ka mga hepe sa mga police station sa Davao City. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gipang relieve na sa pwesto ang 19 ka mga station commander o officers sa mga police station dinhi sa Davao City sugod karong adlaw. Gikumpirma mismo sa Police Regional Office 11 nga gililive sa pwesto ang anaa sa 19 ka mga station commanders ug OIC sa Davao City sugod karong adlaw. Ang 19 ka police stations na mga station commanders and officer in charge kay na-relieve effective July 8 today 2024. Gipuli kanila ang police officers sa gikan sa nagkadiyang police provincial offices o regional headquarters sa Davao Region. Gibutyag usab niini ang rason sa pagka-relieve sa maong mga pulis. Ang pagka-relieve nila is part sa trabaho or duty sa regional director to assign and reassign police officers as he deemed fit. And then it doesn't mean nga na-relieve ang mga station commanders kay maapektuhan ang security o ganang gina-enjoy na peace and order karon sa Davao Region. Dukang paniini nga walay kalabutan sa pag-relieve sa maong mga hepe ug officers ang nahitabong pag-serve sa warrants of arrest batok ang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy ni atong June 10. Samtang nakatakda usab nga i-reassign ang mga na-relieve sa mga opisina sa Police Regional Office 11. Depende na sa provincial director kung asa sila ng mga offices sibutang. Sara, gipasabot sa Pro 11 nga bisan pa o gipang relieve ang mga kanhing Chief of Police o officers sa Davao City. Magpabilin lang gihapon ang hugot nga seguridad sa Dakbayan. Sara. Okay, salamat Kent Abrigana.